Hello, good morning mga kaigsunan. Para live na Santa Partner, salamat sa Dios. Yan na sa ato ang naandan nga tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Kumusta ang tanan? Hallelujah. May buntag din sa atong nahimutangan. Praise God. Hallelujah. Dalaygon ang Dios walay katapusan nga mag-uban ka nato nining orasa, no? So mabati kita sa atong mga kaigsunan, mga kahigalaan, sa tanan natong mga minahal nga mga tigpaminawan, atong mga kaanakan, kaumagaran, atong mga kasilinganan, ang atong mga kasangkayan. Hallelujah. O sa tanan nga naa ka nato. Sa tanan natong mga kaparyentihan, maayong buntag sa tanan o sa tibuok Amerika. O nganto sa ato ang ingnon ta mga kaigsunan nga naa sa Asia, no? Sa tibuok Asia, amo damo bati kita kanila maayong gabi ina karon. Hallelujah. Salamat sa Ginoo ug sa tibuok Europa ug Middle East maayong hapon. Hallelujah. Salamat sa Dios. Salamat sa Ginoo nga ni ana usab kita nining atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Musta sa di pa kita moadto sa unahan, ato sang hangyo ng tanan sa pag-share nining atong live Facebook, no? Og ang among mga pag-ampo alang kaninyong tanan nga naa kamo sa maayong kamot, himsog ang inyong mga panglawas ug himsog usab labaw sa tanan ang atong mga espiritu. Dalaygon ang Dios nga nagdala ka nato nining orasa sa lain na pud nga adlaw, din kita managsaw nining pagkaon nga dili madunoton. Pagkaon kini nga makaayo sa atong lawas kalag espiritu og sa tanang aspeto sa atong kinabuhi kun ato kining ikinabuhi. Salamat sa Dios nga diya sa ato ang ingnon ta mga subscriber sa ato ang YouTube channel, sa ato ang kamatuoran sa Biblia. Daghan kaayong salamat ninyo. Niabot kita ni anang numero hapan. Pasalamatan gayud nato labaw sa tanan ang Dios nga naghatag kaninyo sa kadasig, kasibot sa pagpamati nining maayong balita nga diin buot nga ipadangat sa tibuok kalibutan. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Dalaygon ang Dios walay katapusan. Musa sa di pa kita usab mo ato sa unan mag-ampo una kita dad unato sa pag-ampo kining atong ingnon ta pag-aambitan na maayong balita. Hallelujah. Partner, pwede ka mag-ampo? Praise the name. Okay, praise the name the Lord Jesus Christ. Hallelujah. Maayong buntag mga kigsunan, mga kigalaan, mga minahal na mong katawhan sa Diyos, mga suki na mong tigpaminawan, bisan asa kamo karong dapita ang atong Ginoong sa Kristo, mga panalangin ka. Praise God. Amen. Praise Salamat, God. Lord Jesus. Hallelujah. Amahan, ikaw nga among Diyos buhi. Gamanan sa tanan ni nagbuhat sa iyo taong sa langit. Wala na ilain Diyos gawas kanimo mga amahan. Amahan, salamat sa imong pag-uban ka namo samtang kami padulong sa among gimbuhaton. Tabuni kami, giyahe kami, dihugi kami, proteksyon kami, nga dili kami makita sa mga dautan. Hinunoa, panlabani kami mo Diyos. Amahan, ikaw ang among Diyos, wala ang Diyos gawas kanimo. Sa ngalan ng sigaw, ni Kristo Jesus Nazaret. Amin, o amin. Amen. Palalangini sa o Diyos ang mga pulong among pag-aambitan. Nga ikaw ang madungog sa mga kasing-kasing, sa mga kaigsuunan, sa mga kahigalaan, ang mga kasilinganan, ang mga kaparyentihan, o sa tanan nga naa nagpamati nining atong live Facebook. Salamat o Diyos nga. Padayon mo kaming dihugan, ubanan, panalipdan, bantayan, o ang tanan mga pulong among pag-ambitan, magagikan lamang kanimo, o dili ka namo. Nga ikaw may padayag, ug dili kami, ikaw may taas, ug kami may paubos sa ngalan ni Kristo nga among Ginoo ug manluluwas. Amen. Amen, ug amen, ug amen. Praise God. Dalaygon ang Dios salay katapusan arita sa landong gamay. Partner, kay murag init ra kaayo. Praise the Lord. Hinoon, ang Biblia nag-ingon, ang init kuno dili makadaot ka nato. So ato lang yung ingnon ta tuuhan kay ang pulong sa Dios matuod gid kana ug di gay kana mo laylo. Amen. Amen. Dalaygon ang Dios walay katapusan. Busa nini nga adlaw,
Atong Tagalog pagtagad kining atong pag-ambitan sa Biblia ang maayong nga Samaritan. Maayong Samaritan. Unsa ba ning Samaritan sa Binisaya, no? Oh, ato tang inon nga sulugoon. Hallelujah. Maayo nga Samaritan. Sa atong mga Biblia, naghisgot si Jesus may tungod sa usa ka sambingay. Nga di nahisulat ka na sa atong mga Biblia sa libro sa hallelujah, libro sa taaning libro ha karong adlaw ato ning tagaanog inunta Lucas kapitulo 25 kapitulo 10 bersikulo 25 ngadto sa bersikulo 37. Salamat sa Ginoo. Praise God. So ato makita nga nining maong sambingaya nga atong pag-ambitan nga diin gisulti ka ni Hesus. Siya may naghatag ni ining maong sambingay. Sa diyang may usa ka abogado o unsa paingan anang abogado sa Binisaya. Okay, sige, abogado. Usa ka religious lawyer nga niingon si Jesus nga gipangutana siya kung unsaon niya pagbaton sa kinabuhi nga walay katapusan. Amen. A religious lawyer matud pa sa atong Biblia, he asked Jesus how to inherit eternal life, no? So diyang nangutana siya sa atong Ginoong Hesus unsaon man niya nga iyang mabatunan ang kinabuhi nga walay katapusan. Ug diha si Jesus nisulti kaniya ang pagbaton sa kinabuhi nga walay katapusan nga iyahang higugmao ng Dios labaw sa tanan sa tibok niyang kasing-kasing kalag huna-huna ug kusog, no? So og higugmao no sab niya ang iyang silingan. Amen. Mao kanay gisulti ni Hesus ngadto kaniya. So klaro kaayo unsay gisulti ni Hesus ngadto sa usa ka mamamalaod. Ato inon lawyer, no? Inon ta abogado. So kining iyang gisulti diri ingnon ta nakahatag og pasol sa kunahuna sa usa ka abogado. Ug ato pang klarohon pa kinsa man kining iyahang silingan nga giingon ni Hesus. No? So nagpangutana siya sa iyang kaugalingon siguro kinsa kaning akong silingan, no? So mao kani nga naghatag si Hesus og sambingay. Sa usa ka Samaritan, maayong Samaritan, tungod sa usa ka tawo nagikan sa iyang biyahe. Ug diha sa iyang paglakaw ni adtong dapita, nakasugamak siya o nakakita siya usa ka tawo nga gibanhigan sa tulisan. Ug unsay iyang nakita ni adto, nakabaton siya og kaluoy sa iyang kasing-kasing compassion, no? Naluoy siya sa maong tao. Ang kaluoy diha kaniya. Mao kadto nga iyang giduol ang usa ka tawo nga diin nagkadugo, nagkasama na ninon tanang samad tungod sa pagbanhig kaniya. So unsay iyang gibuhat, iyang gipatambalan. O iyang gilububuan og lana ang iyang samad og bino, giugasan niya bino para nga ang atong nauna ni ana nga muundang ang dugo, di ba? Mun ana man sa unang panahon, no, wala pay tambal nga tambal gyud mo adto dayon doktor kay ngano tambalan sa doktor, no? So didto atong panahon na nikuha lang og ang usa ka tawo nga milabay ni atong ang Samaritan milabay og naghatag og gibubuan niya ang samad, gihatag niya iyang serbisyo ngadto sa usa ka tawo nga dili niya ikaila. Ug niadto pang tunguran niya na himamat, no? Gibubuan niyang samad sa bino og gibutangan niya og ingnon ta lana.
So sa ato pa naghimo siya og butang nga wala mahimo niadtong duha ka pari. Ang usa pari, ang usa libita, no? So kini ba yung mga libita? Mo baya ni gipialan sa Ginoo sa halaran. So ingnon ta, no? So sa ato pa mga naapod gid sila sa mga katungdanan, no? So ang usa ka pari, kita niya katong usa ka taong gibanigan, apan wala niya duula. Iyang gilikayan, niagi siya sa lain nga dapit, sa lain nga dalan. Ug baga, wala niya siya tabanga. Ug mausad ni ang gibuhat sa usa ka libita, sa diyang nakita niya ang maong tao, iya sang gilabyan, no? Sumaw kadto nga kanang maong pangutana ang niabot sa panghuna-huna ni Hesus. Unay abot sa usak kadapit nga diin si Hesus nagpakita ni ining maong mga sambingaya tungod kay iyang gihatag o iyang gitest ang katong usa ka ug gitest siya sa tao, itanaw siya ug unsa ba jud ikarason o unsa ba ikasulti ni Hesus ni adtong tungura, no? Panakita ni Hesus nga sa dihang ang Samaritan nagbiyahe, nakita niya sa iyang kinabuhi o sa iyang pagkatao nga tungod sa iyang gibuhat ni adtong taong gibanhigan sa tulisan, sumala sa iya sang gipadayag nga sa nga ingnon ta sambingay. Og tungod sa kaluoy, gidala niya sa tambalanan og bindahan ng maong samaran. Og niini nagsul pagid siya og tao aron nga tan-awon kun unsa bagyoy nahitabo ni adtong tawhana og nga ni adtong gibanhigan og nga iyang gibinlan og pulong nga tambali na siya at timanan na siya og gastoi siya matud pa niya. Mahimong ningon siya gastoi na og bayaran ti kay nigbalik na ako kung pila imong nagasto, no? So unsa gayud ang inunta kasing-kasing ni atong libita aw ni atong usa ka tawo nga nilabay nga nakita lang niyang gibanhigan sa usa ka tulisan ang maong tawo ug diha wala siya nagpanuko sa pagpunit sa tawo sa pagtambal kaniya, ingon nga ang iyang dughan napuno sa kaluoy ug kaayo, no? Nga wala didto sa pari ug sa usa ka libita. Niining maong istorya, mga kaanakan sa Dios, mga kaigsunan, mga kahigalaan, mga minahal natong mga tigpaminawan, kanimo nga bag-o pa lamang namati ning atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Ang maong Samaritan nakabaton siya sa iyang ingnon ta kinaiya, kainit sa iyang kasing-kasing tungod sa kaluoy. Ug nakita niya nga nawagtangan siya og balor sa iyang kaugalingon nganuman kay ang gugma may niturok sa iyang dughan. Ang iyang pagkamadali-dalion sa pagtabang sa uban ug ang iyang pagkamainandamon sa pagtabang usab ngadto sa nagkinahanglan. Nining maong Samaritan nakita nato ang kinaiya ni Kristo. Si Kristo nga maong naghatag kanato nining panahon na nga kining atong ingnon ta kalag tungod kay makasasala tag dagko, iya tang gipunit gikan sa yanang sasala, no? Daw kita ni ang maong taong samaran, ang tao nga gipunit sa usa ka maayong Samaritan o gitambalan. Kita nga iyang gihugasan sa iyang hamili nga dugo. Nga iyang gihatag ang iyang kinabuhi nga sa walay pag-ukon-ukon. Nga diya sa iyang paghatag sa iyang kinabuhi, iya gayong giatagan kita og panahon aron kita makahinulsol. Amen.
nakita diri sa kinabuhi sa Samaritan ang kinaiya ni Kristo. Samtang kita nga mga tulisan kitang dagko. Dili ba? Mga daotan baya kitang tanan. Wagi usa natong tarong. O atong i-shout out, atong igsuon si Mildy Tuba. Maayong buntag sa maayong gabi diya kanimo igsuon. Salamat. Salamat sa imong pagpamati o panalanginan ka sa Dios uban sa tibok nimong panimalay. Amen. Ay mo kalimot igsuon sa pag-share. Kay kanang inyong pag-share mahimusag kamo nga kamo maong good Samaritan nganuman kay inyo kining ipatilaw ngadto sa mga tawo nga pa makaila kang Kristo. Usa diyang nakaila na sila kang Kristo, nangaluya sila tungod sa mga pagsulay. Tungod kay nakaila na sila kang Kristo, naluya sila tungod sa mga kalisdanan. Ug niining minsahia ato kining hatagan og pagtagad tungod kay niining maong usa ka Samaritan. Ang iyang kinabuhi nga iyang gihatag pinaagi sa iyang pagtabang sa usa ka taong gibanhigan. Iya pag yung gigastuan, iya pag yung gihatagan og bayad katong nag-atiman niini. Sa mga kita wala ta bayari sa salapi bahandi bulawan. Kundi ang dugo ni Jesus mo iyang gibayad alang kanato. Aron kitang tanan mamaayo diya sa iyang nga labod. Amen. Aron kita matarong tungod sa iyang pagkamatarong. Aron kita makaambit o kinabuhi nga walay katapusan tungod sa iyang dugo nga iyang giula ngadto sa krus sa Kalbaryo nga may naghugas sa tanan natong pagkadautan. Sa diyang miila kita kaniya nga atong ginunagto kita nga siya may gibanhaw sa Dios gikan sa mga patay. Amen. Amen. Nagpasalamat kita ni anang tanan tungod kay kung wala siya nining atong atohang ingnon ta kinabuhi karon. Wala kita. Wala gitay ingnon ta ato. Ano man. Kay kining maong usa ka tawo nga gibanhigan. Kung wala pa siya punita, gikan ni adtong iyahang ingnon ta kahimtang, naunsa na lang kato siya, nahimong nahutdan siya dugo, namatay na lang siya, nga wa siya ingnon ta nahimo. Wala siya kinabuhi. So kita mausap, o pasagdan ta sa atong Ginong Hesus, mahimong mamatay na lang kita sa sala, o di kita kabangon. No? Amen. Mahimong mamatay kita sa sala, o dili kita kahinulsol. Mahimong mamatay kita tungod sa atong pagkadautan, ug di kita makaila kang Kristo. Ang maayong Samaritan, ang pinakamaayong Samaritan sa tanang mga Samaritan. Ato i-shoutout, ato ang posisyon. Salamat sa Ginoo. Lamdagan ka sa Ginoo, Mark. Panalanginan ka sa Dios, uban sa imong tibok panimalay. Amen. God. Salamat sa imong pagpamati. Ayaw kalimot sa pag-share aron imong maangkon usab ang mahimo nimo ang kabubuton sa Dios o makapamunga ka usab og bunga nga mulungtad. Amen. Kay bisan kita makasasala, di wala mohunong diha ang kaayo sa Dios sa atong kinabuhi. Kundi nagpadayon siya luyo sa atong mga sala. Gusto niyang ipailang yang kaugalingon diri kanato uban sa iyang pagpuyo sa atong mga kinabuhi. Sumala sa iyang gisulti sa libro sa Juan Kapitulo 14, versikulo 23. Ang inyo nang basahon, apila na lang ninyo ang versikulo 21, 22, 23. Kay siya nagpuyo kanato. Kung diya sa atong pagtuman sa iyang ingnonta, iyang pagmando. Kay kining pag-share sa pulong sa Ginoo, iya kining pagmando. Unsay giyon niya, go unto the world and preach the gospel. Amen. Panlakaw kamo gisangyaw ang maayong balita ug ang motubunyagi ninyo sa ngalan sa Amahan. Amen. So atagan ginatog pagtagad ang ingnon ta komisyon nga gihatag sa Ginoo sa tanang tawo nga motuo kang Kristo. Amen. So diri atong
padayunon ang atong topic. Kay gibanhigan man sa tulisan ang maong tao, wala gayud siya pakyasa sa Ginoo. Nganuman, sa usa lang kapamilok, wala siya ingnon ta kawad igdugo aron siya mamatay ni adtong tungura sa iyang kahimtang. Yatagan pa siyang panahon sa Dios nga mabuhi. Pinaagi sa pagdala kaniya sa Samaritan ngadto sa tambalanan aron siya tambalan, aron siya atimanon, ug yatagan pagyud og ganti katong nagatiman kaniya. Mausab ang iyang buot ipasabot diri kanato nga si Kristo nga mo'y nagbantay kanato, nagamuma kanato, nagalima kanato luyo sa atong pagkadautan. Dili gid nato siya ingnon ta i-take for granted. Nganuman, kay ang maong usa ka Samaritan kun ang maong Samaran kung buto naon pa, no? Wala na gid say ingnon ta paglaom kung gimbutan pa sa Dios. Nga niadtong tungura way mutabang niya. Pero tungod kay giabot sa panahon nga ang Ginoo mismo mo'y nitabang niya. Mo nang ikaw ug ako kanatong tanan nga niya nagpamati nining atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia ug sa tanan nga umaabot pa ug sa tanang tao ning kalibutan nin makaabot kining atong tingog. Atong makita nga ang usa ka ingnon ta nga ang Ginoo nagaingon sa iyahang mga pulong nga kun ikaw ngutuo sa iyaha, kung imo siyang higugmaon, naa sa kay pagtuman sa iyang mga sugo. Diba? Morning, ang atong tema nining adlawa, ato kininginganlan, never too busy. Never too busy. Kung nining pari, ug katong usa ka libita nga gilabyan lang niya katong gibanhigan, tingali gadali sila. Wa nila tutuki katong tao nga gibanhigan tungod sa kabisi sa ilang kinabuhi. No? Tungod sa kabisi sa ilang mga lakaw, mawala sila'y panahon mo punit atong usa ka gibanhigan, kani atong usa ka Samaran. Apan gidasig kita nining tungura. Kung imong hisabtan kining maong pulong nga ato karong gitun-an, nga sa ingnon ta magpakasabot ka nga ang amahan nagkinahanglan sa imuhang ingnon ta kamot, nagkinahanglan sa imong mga pagpangamot, nagkinahanglan sa imong panahon, nagkinahanglan sa imong oras, nagkinahanglan nga mutabang kita sa buluhaton sa atong amahan nga naa sa langit. Mutabang kita sa buluhaton nining usa ka Samaritan nga mao si Jesus nga nagpasundayag sa iyang ingnon ta sambingay nga diin angayan nato kining tagdon. Kay kung ato lang tun-an ang istorya sa kasulatan may tungod niining usa ka Samaritan sa libro sa Lucas. Basahan ninyo yung mga libro sa Lucas kapitulo 10. Ug mao na ang inyong homework karon. Versikulo 25 ngadto sa versikulo 37. Ayaw ninyo palabya ang oras nga di ninyo kinibasahon human sa atong ingnon ta tulumanon. Taga inyong pagtagad. Mao nang kinahanglan na ang inyong mga Biblia, na inyong mapapili, inyong journal kay sa panahon nga di mo makaabli dayon sa atong mga Biblia, pwede na ninyong isulat. O kung inyo na nangasulat, panahon sa inyong pagpamalandong, hatagin yung panahon sa pagtuon o balik. Amen. Kay ni Ana, ang Diyos dunay ipadayag kaninyo. Kay kitang tanan, nabuhi pinaagi sa pagpadayag sa Diyos sa iyang kaugalingon diri kanato. Pinaagi sa iyang mga pulong nadbuhi kita og dugang. Ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang kundi sa pulong sa Diyos migula sa iyang baba. Amen. Amen. Musa niini kining atong gistoryahan
Sa diyang ang inunta, sa diyang ang pari, nawala lang niya baliha ang maong tao nga nasamad, ug ang usa ka Levita. Wala man sad sila ing nasa Ginoo. Uy, nganong inyo man ang gilabyan? No? Kay niabot ang punto na kitang tanan dunay timing. Kitang tanan ay timing sa oras nga gihatag sa Ginoo kanato. Ug samtang kita ni ani ning kinabuhia na atay panahon aron kita magpili sa buluhaton nga giandam sa Dios kanato. Amen. Yes, Lord Jesus. Ug kunang Samaritan nga gisgutan diri si Jesus. Kay siya may nagmugna aning maong sambigaya. Siya usab ang nangita sa mga maayong Samaritan. Nga naman, tungod kay buot ang Dios, nga ang iyang inguntap balaod, o ang iyang mga pulong ato sang ikapaambit ngadto sa uban. Amen? Dili mahimo nga sa atong mga pagkinabuhi, dili kita makalakaw ug magsangyaw. Di nato himong babag ang atong mga buluhaton adlaw-adlaw nga may makaingon nga di natakalakaw aron pagsangyaw. Kay kun mao na imong tutukan, nawagtang naka sa imong gugma sa Dios. Nawagtang ka sa imong gugma sa imong silingan. Nawagtang ka sa gugma sa imong isig katao. Ano man, mas gipalabi naman nimo ang imong kaugalingon interes. Apan kun imong unahon ang gisugo sa Dios kanimo, sa ato pa mahimo ka nga inunta selfless. No? Wa nimo gibiyaan nimo ang imong katungod para lamang sa uban. Sama ni Jesus. Nagibiyaan niya ang iyang tanan para lang kanimo, kanako, o sa tibuok kalibutan. Nga atong mabatunan ang kaluwasan nga walay bayad. Pinaagi sa atong pag-ila kaniya nga atong Ginoo o pagtuo nga siya mong gibanaw sa Dios gikan sa mga patay. Sa tanan nga nagpaluyo sa screen, sa tanan nga naa lumalabay, ayaw gin mo pahawa hangtod dili ta mahuman. Kay diya sa inyong pagpamati, ang Dios adunay katuyuan sa imong kinabuhi. Kay diya sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi, si Jesus mao ang Samaritan nga niya kanato nga nagluwas sa tanang mga makasasala. Way usa kanato nga wala niya hatagi og panahon aron atong ikaboluntaryo paghatag ang atong kaugalingon alang sa uban. Amen. Amen. Dili siya buot nga magsulo rata. Kay kun buot tunaon-naon, niining iyahang sambingay nga atong gisawaan, giklaro gid na niya kinsa man ang atong silingan. Ang silingan nimo mao katong tao nga imong ikaibalag sa dalan nga nagkinahanglan sa imong panabang. Nga nagkinahanglan sa kaluwasan. Nga nagkinahanglan sa grasya sa Dios. Nga gikinahanglan niya madawat niya ng orasa. Ni nato ihikaw kaniya ang atong oras tungod sa diyang atong ihikaw sa maong tao nga nagkinahanglan gihikaw usab na nato sa Ginoo. Amen. Samtang kita wala hikawi sa Dios sa atong inunta, sa atong mga panginahanglan. Gitagbo sa Ginoo ang atong mga panginahanglan adlaw-adlaw tungod sa iyang kaayo gugma kanato. Dili kita gamiton sa Ginoo ingon nga igorata niya gipakataw ning kalibutan nga walay katuyuan. Gipakataw kita ning kalibutan tungod sa katuyuan sa Dios. Amen. Mahimong unsa ka sa imong kinabuhi. Makasasala ka sa tanang makasasala. Mamamatay tao ka sa tanang mamamatay tayo. Mananapaw ka sa tanang mananapaw. Naanan nimo ang tanang buhat nga iya sa yawa. Kawatan ka sa tanang kawatan. Rugista ka unsa ka diya sa iya mong kinabuhi. O pornographer ka unsa ba ng imong mga bisyo. Gusto sa Ginoo nga imong ihatag imong kinabuhi para niya. Ngadto sa imong isig katao.
Kay ang Dios nga nangita sa nangawala, wala mo ani aron mo silot kanato. Amen. Sama ka na ako, makasasala kung dako, daghan kay kog sala batok sa Dios. Dili ikakumpara sa uban ng akong mga sala. Matod pa ni Apostol Pablo, ako na'y pinakaunang makasasala sa tanan. No? Apan nagpasalamat si Pablo, tungod kay iyang kinabuhi na himong galamiton. Nganto nining panahon na, ang Diyos may nahimaya sa iyang kinabuhi. Amen. Praise God. Sumausap ikaw ug ako managsama sa mata sa Dios. Kitang tanan gitawag dili alang aron silutan. Gitawag kita niya. Tunbot siya nga ang iyang pagkamatarong atong matilawan. Amen. Ug nga ni ana makabaton kita sa benepisyo. Di ba? Sa diha nga ana sa usa ka Samaritan ang maong kaluoy, ang maong kaayo, nga bisan wa siya makailan ni adtong maong tao, nga iyang gitpatambalan, iyang gipaatiman. Mo sa nay gusto sa Ginoo nga atong buhaton. Mo nay gusto sa Ginoo nga ipakita sa atong isig katao ang gugma nga wala nato madawat kaniadto apan karon tungod sa grasya sa Dios ug kaluoy kanatong tanan. Buot niya nga kining maong grasyaha nga atong naangkon ato sang ikapaambit ngadto sa uban. Amen. Sa diyang si Jesus nangutanas ni adtong abogado nga iyang nahimamat, asa man aning tulo ka tawo nga nahigugma sa iyang isig katawo sa imong paminaw, matod pa niya sa maong tao. Sa maong ingnon ta abogado. Gipangutana siya ni Jesus. Asa man atong tulo ka tawo nga matawag siya nga nahigugma sa Dios sa tibok niyang kasing-kasing kalagunahuna og kusog ug nahigugma siya sa iyang silingan. Unsay gitubag sa abogado? Kadtong nagpakita sa iyang kaluoy. Amen. Amen. So ikaw karon nagtuo ka ba sa imong kinabuhi? Ingon ana ka kaordinaryo? Gamiton ka sa Ginoo? Nagtuo ka sa imong kinabuhi nga usa ka makasasala og ang Ginoo andam paggamit kanimo sama ni adtong Samaritan? Nga kung si Jesus mao ang Samaritan, si Jesus nga nagpuyo diri kanato, buot mo gamit sa atong kinabuhi. Ingon nga bakanting panudlanan. Amen. Buot sa Dios gamiton ang imong kinabuhi, ingon nga bakanting panudlanan. Aron nga siya may himayaon o nga mahimaya ang amahan. Amen. So atong tagaan o pagtagad nga nining maong sambingaya nga atong gitun-an o nining maong libro nga atong gitun-an. Anaa kitay ingnon natun-an o nakatunan. Kay diya sa atong pagkatun ubanan sa nato sa lihok. Amen. Kay kawang lang atong pagtuo nga wala tay lihok. Kawang lang ang atong pagtuo nga wala tay aksyon. Sumala pa sa libro sa Santiago, natay pagtuon niya, watay aksyon sa ato pa, kawang lamang. So kinahanglan, kay buhi man, si Kristo nga niya sa atong kinabuhi, buhi usab, ang iyang buot, ipabuhat ka na to. Aron diya sa atong mga aksyon, siya ang buhi, nga naa ka na to. Amen. Amen. Yes, Lord Jesus. Musa nining orasa, dili kita magduha-duha sa pagtagad sa kasuguan sa Ginoo. Di nato duha-duhaon sa pagtagad ang iyang pagmando. Kaya unsa may pasabot niya sa gugma. Ang gugma, imong ingnon ang gugma, imo gayong igugmaon ang Dios labaw sa tanan. Sa tibok namong kasing-kasing kalaghuna-huna og kusog. What is love?
Unang iyag yung i-emphasize, guot niya nga, atong i-emphasize unsa gipulong love. Unsa gipulong niya nang gitawag niya og gugma. No? Kay diya sa gugma, daghan sala ang mapasaylo. Amen. Diya sa gugma, daghan ang sala nga di na hinumduman pa. Tungod sa gugma, ang Diyos nga naigugma sa tibuok kalibutan, nagpadala sa iyang bugtong anak dinhi sa yuta. Aron ang motuo kaniya dili malaglag, Amen. kundi ang makabaton sa kinabuhi nga walay katapusan. Amen. Yes, Lord Jesus. O say sayon ra nato pag-ingon, naigugma ko Ginoo nimo. Lord, I love you, Lord. I love you, Lord. Pero panahon nga suguon gani ka sa Ginoo, di ka ganahan mo sugot, nganuman. Di ka mo simba, di ka mo basa sa imong Biblia, di pa ka mo sangyaw, mula pa kay pagtutok sa imong tamaayong nga gibuhat sa Ginoo diya kanimo. Asa man ang gugma? Angayan ba kitang mayon, I love you, Lord? I love you, Jesus. I love you, Jesus. I love you, Lord Jesus. No? Layo ra kayo sa atong pinulungan, kundi nato buhaton. Kundi kita mag-obey kaniya. So kinahanglan mo-obey kita kaniya. Ug atong i-explore unsay atong nakatunan. Atong i-extend ngadto sa uban ang atong mga nakatunan. Atong ibahin ngadto sa uban ang atong nabdungog, ang atong nabasa, ang atong nakita. Kay kung nakita nimo si Kristo, sa ato pa, di man nimo nakita siya sa ingnon ta sa physical, kaya pa'y nakakita kaniya. Paniya sa espiritu, tungod sa iyang mga buhat, sa imong kinabuhi, nakita mo siya. Apan gidinay lang nimo ingon ka, kita naman ko sa Ginoo, kay imong Ginoo nakita, dili ang matuod nga Ginoo. Pero kung tinuod gani nga Ginoo ang imong nakita, di jud ka magpanuko sa pagsangyaw sa maayong balita. Dili ka magpanuko sa pagsulti sa imong higala. Tana manimbata. Tana atong dawaton si Jesus karon nga atong Ginoo manuluwas. Tana mo adto kita sa atong mga igsoon, sa atong mga higala, atong isangyaw si Kristo. No? Manghunong ta sa atong mga sala, mutalikod ta sa atong sala. Dali kay atong biyaan ang atong mga sala. Kaya ang Ginoo nangita ka nato. Gigugma kita sa Dios, buot niya nga kita magkinabuhi uban kaniya. Buot atong dawaton si Jesus aron siya mapuyo sa atong kinabuhi, sa atong kasing-kasing. Manay tinuod nga nahigugma sa Dios. No? Mubiya sa sala, mutalikod sa sala, biyaan niya ang sala. Tungod kay ang sala, kung maunay maulipon nimo, adto gid ka sa kalayong walay pagkapalong punita. Himuon pa nga komedya sa uban, dito sa impyerno na ay aircon, hala. Buhata na sa imong kinabuhi. Kay bisan pa pagdildil sa imong tudlo ngadto sa tubig, dili na nimo mahimo. Tungod sa kainit dito. Manay ingnon, giingon sa Biblia, ang pagpili nimo mao karon ang buot gusto madungog sa imong kasing-kasing. Amen. Ang imong pagdawat kang Hesus, ilho nimo siya nga imong Ginoo. Mutuo ka nga siya may gibanaw sa Dios gikan sa mga patay nandiya sa imong kinabuhi. Mapuyo siya uban kanimo. Maluwas ka, o kay maluwas ka, siya ang magpuyo, maghari diya kanimo. Buot sa Diyos ipahimutang ang iyang kaugalingon diya kanimo. Ipili kaniya nining adlawa. Diya sa maayong balita nga imong madungog. Gaya o siki ang panahon. Kay bisag unsa nato ka pobre, bisag unsa nato ka dato, bisag unsa nato ka makasasala, bisag unsa nato ka dautan. Gusto sa Ginoo nga mobalik kita kaniya. Sama ni adtong usa ka Samaritan nga mao si Jesus nga naghatag nining maong sambingaya
Siya ang Samaritan sa tanang mga Samaritan. Kaya way makatupong sa iyang buhat. Walay ikatandi sa buhat ni Kristo sa atong kinabuhi. Busa nining adlaw, si Jesus, ang maong Samaritan nga naghatag og ingnon ta sa iyang kaugalingon, serbisyo, unsa pay iyang gihatag ngadto sa usa ka samaran. Buot sa Dios nga mao sa na imong buhaton. Amen. Ug niining tungura, si Jesus nga naghatag niining maong sambingaya, nagmugna nining maong sambingaya, nagtindog karon sa atong pultahan. Kung madungog nimo ang iyang tingog, natod pa niya nagtindog ako sa pultahan ug nanuktok. Kung may makadungog sa akong tingog, moabli sa iyang pultahan, mosulod ako sa iyang balay. Musauban kaniya, mukaon siya uban kanako. Amen. Magkanindot sa offer sa Ginoo. Ikaw ray gipaabot ang imong pagtando. Kanining adlaw, sumala pa sa ikaduhang Korinto kapitulo 6 bersikulo 2. Nag-ingon ang Dios, gidungog ko kamo sa adlaw sa kalisdanan. Okay? Karon matud pa niya, maong adlaw sa imong kaluwasan. Amen. Adlaw sa imong kaluwasan. Nga mapabag-ong imong kinabuhi. May mukang galamiton sa Dios. Naan namang gud na diha niyo daan sa wala pa buhatang, wala pa itsurang kalibutan. Sukad pa sa sinugdanan. Imo na ng papel apan nagdumili kapag sugot sa Ginoo tungod sa imo nakita nga niining mga kahilayan sa kalibutan. Mas nindot ang kalibutan puyan kaysa sa Ginoo. Ano man? Kay makita nimo dayon ang reward ning kalibutan kung maghago ka. Pero ang sa Ginoo, makita man nimo ang reward apan ang Dios nasayod sa iyang timing. Pero walay alkansi kung mga lagad jud ta sa Ginoo. Amen. Husa nining orasa, kung nadungog nimo ang tingog sa Espiritu Santo, sumala sa gingon sa Hebreo kapitulo 3 bersikulo 7 ngadto sa 8, ayaw patig-aha ang imong kasing-kasing. Sama sa gibuhat sa atong mga katigulangan dito sa Kamingawan. Gahi sila kasing-kasing, ang uban kanila nangamatay, nga wala madawat ang saad sa Dios. Ang uban nangamatay gilamoy sa yuta, tungod sa ilang pagkadautan. So dili bot ang Ginoo nga mahitabo kana kanimo. Dili bot ang Ginoo mahitabo kana kanako kanimo kanatong tanan. Nga tao nga iyang gihatagan og kinabuhi, buot siya nga ang tanan maghinulsol og mudangat ngadto kaniya. Buot siya mudangat sa panghinulsol ang tao. Tungod kay dili siya buot nga nay usa kanato mawala. Amen. Yes. Musa nining tungura. Ayaw ihikaw ang imong minuto, oras, segundo sa Dios. Kay oras na mag-ampo kita. Amen. Kung sa diyang ikaw mo ila kaniya nga imong Ginoong manuluwas, mahimo kang anak sa Dios. Ug ang iyang walay puas nga panalangin maanaa pagyud nimo sa unsang paagi sa imong pagsugot kaniya. Kay kun imo siyang unahon labaw sa tanan, ang iyang pagkamatarong ang tanang butang idugang niya di kanimo. Amen. Yes, Lord No? Jesus. Hallelujah. Musa nining kinabuhia atong ihatag sa Ginoo. Magampo kita. Yes, Lord Jesus. Sabat lang sa atong pag-ampo, imo akining imong kaugalingon nga pag-ampo. Amen. Hallelujah. Sa isa tatong makamot sa Ginoo ayang tan-awa imong wala og tuo. Tutuki si Kristo. Amen. Kay siya mo ay gisandigan sa atong pagtuog taghining niini nga hangtod sa kamatayon wa gid siya mo atras. Amen. Yes. Wa siya moingon di lang ko kay di nako luwason si pulanag si pulano. Yes. No? Buot niya maluwas ang tanang tao sa kalibutan. Buot niya maluwas nga ikaw maluwas nining tungura. Yes, Lord Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Ug tagaan ug bag-ong kinabuhi. Sabat sa atong pag-ampo. Amahan namong anak sa langit. Amahan na mo na kasalanan. Sa ngalan sa imong bugtong anak, nga mga mong Ginoong Hesus. Na among Ginoong Hesus. Ani amidula ko kanimo o Diyos. Dios. ko kanimo. Nga usa ka makasasala. Usa ka makasasa. Ginoong Hesus. Ginoong Hesus. Pasaylo ako Pasaylo ako. sa tanang kong mga sala. Tanan kong mga sala. Nga nahimo batok Nahimo kanimo batok kamo. sa pulong, Sa pulong. sa buhat, Sa bunga. ug sa ug sa unahon na. una.
Ginoong Hesus, Ginoong Hesus, hugasi ako hugasi ako sa tanang kong pagkadautan. pagkadautan. Sukad ako nahimugso Sukad ako nahimugso sa sabakan sa sabakan sa akong inahan. akong ina. Diha sa imong hamili nga dugo, Diha sa imong hamili nga ug hangtod niining panahona. ining panahon. Ug karon dayon Ginoong Hesus, Karon dayon Ginoong Hesus, ngila ako kanimo ila ko kanimo nga akong Ginoo. akong Ginoo. Ug nagtuo ako Nagtuo ako sa kinasingkasing gayon kasing gayon. nga ikaw may gibanhaw sa Ikaw may Dios banhaw sa gikan sa mga patay. sa mga patay. Karon dayon Ginoong Hesus, Karon dayon, Ginoong giablihan kong akong Kasing kasing-kasing ko akong kasing ug sumulod ka kanako. sumulod ka. Ikaw na Ikaw na ang maghari diri kanako. hari diri ka na. Ikaw na Ikaw na ang magtudlo kanako, Magtudlo ka na. maggiya kanako, Maggiya ka maglamdag kanako Maglamdag sa ka. pag-alagad kanimo, sa tibokong kasing-kasing, sa tibokong kalag, ibo ko huna-huna nauna. ug kusog. Magasimba kanimo Magasimba sa ka espiritu sa espiritu. ug sa kamatuoran. Salamat Ginoong Salamat Hesus Ginoong Hesus sa imong mga pulong sa imong mga nga akong nadungog ninong orasa. puling oras. Ganiya Ginoong Hesus, Niya Ginoong tabangi ako Tabangi ako. nga akong ikahatag kanimo Ihatag kanimo ang akong serbisyo, ang akong serbi. ang akong kinabuhi, Akong kinabuhi. akong oras, Akong oras. ug salamat Magsalamat sa kapasayloan Sa kapasayloan. sa akong mga sala. akong mga sala. Ug isulat Ug ang isulat akong ngalan ang akong ngalan sa basahon sa basahon sa kinabuhi. kinabuhi. Sa ngalan ni Jesus, Sa ngalan ni kini akong gipangayo, gipasalamatan, Gipasalamatan. ang tanang dungog, tanang ang tanang himaya, himaya, ang tanang gahom, tanang gahom, kanimo lamang gayon, lamang sa ngalan sa sa Amahan, ngalan sa Ama. Anak, Espiritu Santo. Amen. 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 O kinadawat naman nimo si Jesus nga imong ginugman luluwas. Ang Biblia nagaingon ang tanan nga miadtong tanan nga miadawat ug miila kaniya. Yatagan niya katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Amen. Yes. Kung kinahimo ka namang anak sa Dios, maingon ako kanimo, welcome to the family of God. Amen. Og di sa nanghingapin niyang bahandi, nanghingapin din niyang grasya, yatagan usab kita niya sa walay puas na panalangin. Amen. I-claim na nimo adlaw-adlaw sa imong kinabuhi. Ayaw kalimti ang saad sa Dios. Nigmata nimo, nigkatulog nimo. I-claim nimo ang saad sa Ginoo. Og diya sa imong pagsugot kaniya, tabangan jud ka sa Ginoo. Ang imong pagbahin sa uban, sa imong nakatunan, ang imong pag-explore sa pulong sa Ginoo. Yes. Usa ka na kamatang nga gikahimut-an sa Dios ug nga makatuman ka sa iyang kabubuton. Amen. Ug ni ana makapangayo ka bisag unsa sa iyang ngalan, Amen. sa ngalan ni Jesus. Amen. Yes. O sa at tanan, ang tanang dungog, ang tanang gahom, himaya, kadaugan, pagpasalamat ug ang tanang kingarian kaniya ra gayud sa ngalan ni Kristo Amen. nga atong kinuugman luwas. Hangtod sa sunod, daghang kayong salamat sa inyong pagpamati, ay inyong kawanga sa pag-share ni atong Facebook Live. Amen. Ug nagpasalamat kami sa Dios tungod kaninyo ang Dios magapanalangin, magapauswag pa kaninyong dugang. Amen. Yes. Amen ug amen Yes. ug amen. God bless us all. We love you all in the love of the Lord. Shalom. Shalom. Bye-bye.